Arestado ang tulo ka lalaki sa probinsya sa Davao de Oro tungod sa pagkalamigit sa illegal nga droga. Naglakip ang mga naaresto sa usa ka alias Piwi, street level individual drugs personality. Hingkod ang paginaron kinsa nakuhaan og mga pakiting dudahang shabu, drug paraphernalias ug usa ka unit sa 38 caliber revolver. Human gipatuman sa search warrant operation pinaagi sa mga sakop sa Mako Municipal Police Station sa Barangay Iho, Mako, Davao de Oro niadtong Pebrero 8, 2026. Samtang diretso sa prisuhan ang usa ka lalaki sa New Bataan. Human kini nakuhaan og gituhuang illegal nga droga pasulod sa New Bataan Municipal Police Station sa niaging adlaw. Malampusong giserve sa mga sakop sa Davao de Oro Police Provincial Office. Pinaagi sa sakop sa Mawa Municipal Police Station ang warrant of arrest ngadto sa most wanted person sa kasong kalapasan sa Republic Act 9165 sulod sa Provincial Rehabilitation Center sa Mangkilam, Tagum City niadtong Pebrero 8, 2026. Giklasipar sa otoridad ang suspitsado nga top 10 nga most wanted person sa probinsya nga level sa Davao de Oro kansang nagkatubang sa Section 11, Article 2 sa RA 9165. Adunay piyansang nagkantidad og 200,000 pesos og Section 12 sa RA 9165 na adunay piyansang nagkantidad og 40,000. Nagpabilin ang akusado sa kustodiya sa Davao Provincial Rehabilitation Center alang sa dokumentasyon o hustong disposisyon. Yatubang sa mga nasampit ang kasong paglapas sa RA 9165 samtang dugang kaso batok sa RA 10591 kang alias Piwi kansang pulos gibalhog sa prisuhan. Para muligon ang tuhod, makasugakod bisag magluhod, magturbo, may linansir matag dulog. Alang sa nagkayos ang Pilipino para sa Pilipinas, Darwin Dulatri, XFM News.